Mga kapuso, ipon goals ba ang inyong plano karong bagong tuig? Dunay tip ang usa ka financial expert aron makabuot ninyo kini for 2024. Atong sayron sa report ni Kent Abrigana. Karong humana ang tuig 2023. Duna na ba kay natigom nga kwarta sa imong alkansya o sa imong bangko? Gusto man gani sir, pero murag di gyud makaya kay totally na may mga adlaw-adlaw nga expenses like diaper and gatas. Ginagmay lang sir, pero sa karon manggod sa kamahal na sa palitonon murag lisod jud siya iponon. Matud sa usa ka financial expert, usa sa mga rason nga nung dili makatigom ang usa ka tawo, mao ang kakulangon sa financial literacy. Main reason nga nung wala sila nakastart og ipon, it's not because nga wala sila ipang ipon, but rather they lack knowledge on really how to start, how to do it, unsa ba ang tama nga pamaagi sa pagtigom. Kaya ang tendency nagsugod sila but they end up gigasto gihapon ang lang ipon. Samtang gibudya usab niini ang mga epektibo nga pamaagi aron makaipon kayod og kwarta. Usa niini mao ang pag-allocate sa imong expenses ug savings. For allocations, unya dapat ani niya 50, kung mosobra na siya 60, tamaan gyud tong na remaining allocations. So what are those remaining allocations? 20% should always go to our savings, no? So minimum gani na siya, no? So bata start mo na siya ang ginatawag nga basic kay at least mo na atong sugdan. Maong sila Ray ug Joseph, plano na nga sugdan ang ilang ipon journey karong 2024. Tigom ka 100 200, 50 ana ba para makaipon ka. Para pag ana may gamiton ka nga makuha nimo ana pud ba. Wala akong tago pag gamiton no na ako na pang gawas. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.